Akong bagong ruta sa kong trabaho guys. Kada adlaw na ako magianin danan sa pagkakaroon no. O niya nihunong ko sa magadiot kaya anindot kayo ang talanawon sa unahan. Kita ng dagat sa tungod man siguro pa ni sa Bulinawan ba gani o sa ni. Di sa siguro ni tungod sa dapit ito sa Mua, sa Buladulid no, sa Tuyong. Anindot kayo man nihunong ko. Oh. Mo na niya kung dalan ni subay sa matag adlaw. Na karon pa ko maka-timing ba hapon. Oy, sagaran sayo ko mauli karong hapon ako. Indot kayo. Talagang yellow bells so. Diba? Okay, guys, alright. Kung gibali, kung gigikanan, tas loyo. Dini sa ubos nga bahin, nihunong pagyud ko. Kaya lain na sab nga talan-awon ba, nagkapadasig na ko, no? Kapaikag na ka na City Hall, Merkado, ang Oval, kita. Unahan gamay, na diyang lawis sa Barangay Tuyo mo niya, nasa diyaw. Anindot kayo ang talan-awon. Okay, kanalasa. Bye-bye.